Maayo Ayaw ko sa ang lagi. argumento bisan pagway objeksyonan. Ayaw sa lagi kay ano. Kagado man Mga motik yun, no? Kagado kag palasi. Si pala usa nga pala siya ang nakomit. Kagado ka mo gani nga. Usa nga pala siya ang nakomit. Siboy palasi ka. Usa nga pala siya ang nakomit. Ako isa ayaw wala Di ba? Usa nga pala siya ang nakomit. Dagan. Murag Dagan Bitcoin. dagan palasi. Kisa kabiin na good morning gyapon isulti ka wa kasabot. Uspon na po punta na. Patiyo pa to si Kristo ispukin. Sus kipataka naman tao. Ispukin na pagkasulti wa. Na wala wala ko na yun. Saint Matthew chapter 4 verse 4. Gitot ni Kristo ang kasulatan. Ispukin. Nga nasulti ang kasulatan nga ang tao mabuhi di lamang sa tinapay kundi pinaagi usab sa mga pulo nga isulti. Dili ka si Kristo ang spoken. O lagi, sunod karon. Kay katong gisulti ni Kristo gibuhat mo pud sa mga apostoles. O yun ka. Giwali nila ba? Wali nila? Oh. Oo niya. O karon, kay giwali man nila. Spoken gapon. Oh, siyempre kay tawag ang nagkiwali man oral gyud na. Walay giritin. Oh, ulahin na. Naay giritin wala. Ulahin na. Naay giritin wala. Ulahin na. Wala. Ulahin na. Nung sa mga Babae po ulahin na. wala. Ulahin na. Yes. Na. Ulahin na. Ulahin na. Ya karon. Naay giritin. O niya karon. Naay giritin. Unya kasi problema mo na tabi. Hagba na. O ikaw may nahakbar Ingon man ka walay giritin. Spoken lang. Wala, ikaw may spoken lang. Patakan lang. Di bawi. Ingon sa spoken Patakan lang. lang. Ikaw ba spoken lang? Karon. Patakunan ni Karon kay na may giritin. usa sa napulo kasugo ayaw pag pamakat makakunan niya. Okay, karon. Nag-ingon ba og spoken lang? May na sa kanyang. Oy, patakan. Ingon ka kay naay nasulat ulahi lang. Karon dawato naman nimo nga nagiliritin. Dili lang spoken. Okay, siyempre kay naturalmente kanang giingon nga tawag ilang written word sa sinugdang dili na Biblia. Dili na Biblia. Og never nagtudlo ang Kristo ng mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. What ang problema nimo? Okay, niingon ka nga never ang inyong pagtulunan ingon mo nga pulong sa Dios. Gila tubag. Mo ba tani tuod Ikaw man mabasa na. Dili mabasa. Di man mabasa inyong Kasi pagtulunan. nalipong ka ba? Katilan na ako gusto mo. Kami mga Katoliko, nagtuo mi og sa kabutang, o sa pagtulunan, bisan pag di mabasa pa sa tudlo sa Iglesia Katolika, sukuhan na mo na. Palok. Asa ang atong tuuhan? Ang dili mabasa o ang mabasa? Tubag. Ang atong tuuhan, ang mabasa nga pulong sa Dios, o katong dili mabasa nga pulong sa Dios, nagitudlo sa Iglesia Katolika. Okay, asa mabasa sa Biblia, nakatong dili mabasa sa Biblia o gitudlo sa iglesia, mao to'y tuuhan. Basa, Dos Biblia. Tesalonica Kapitulo 2, Oh, verso basa, 15. basa, O sa may gisulti sa Pablo. Basa. Sa lagay, sa Basa, kay dili. Memorize mo na lang ako. Ayaw ispukin. Memorize mo na lang ako. Basa. Dos Tesalonica. Basa. Ayaw, tawag sa mga. Sama Dos Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 15. Yung tawag ini ni San Pablo, kopin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong og sa sulat. Okay, palok pumunta na. Katoliko, Roman Catholic ba na? Yes or no? Historically speaking, yes. Basa. Basa. Roman Catholic. Live lagi ka sa imong kwan. Biblia, Dito na ha, dito na. nalipong ginay. Sige, Isa nga dito na gina nalipong imong kwan. Tawag ini. Kana nakalive para makita sila. Kanang tawag og Pareho ra sa kuha. Sige, history. Supak sa imong gitudlo. Partida, history. Ania. History, partida. The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Imprimatur. Imprimatur na yung mga knowledge. Imprimatur Dili gali. mas Katoliko. Usan man taong ka. Wa mo kuno yung Gronier, Katoliko. tudloy na kuno mo amigo. Wala mo kuno yung Katoliko. Gronier Batik batik. of Knowledge, Tabangin to, tabangin. Volume 16, page 287. Dili ni Iya. Nasa Resino Migala Wala sa ko na Plaza iya sa Malabo. Katoliko. Isa, iklaro. Pray pa mo na nato. Di magay ka mo tuo ganing tawag. Wala na yung Katoliko. Agbat ni Migala ni Migala. Nangutay. Wala si gani. Basta man na. Wala si gani. Dili gani siya pwede. Dili maayo for something ka na Sige gani. mayo. Pala si ba, mali siya. Si mali. Ano gusto mo mga Nagal man klase pala si dili naman isa. Wako na ko talagang pinakapalasi na. Alam mo pangutan na unsa ng palasi. Ikaw lagi magamit. Ihatag ang exact definition sa word palasi. Ay bro, Justino, ikaw lagi maghato pala. Sing ano man, sa ako, isa pala siya mabasa.
Murag pikoy, bisag gabi na, good morning ka pa isulti. Mao ni sundog-sundog. Ay, mabasa. Sino mabasa? Nay nabasa. Taang tagawag ka ito basa. Ituuhan niya, unya nay nabasa. Sino, basahan daw, giyon nila nga, sinulat nga pulong sa Diyos, ang pulong sa Diyos. May basa ka. Luyoy. Ikaw may makaluluoy. Ibasa na Mateo 4:4. Huwag naging mo niya Biblia. Nga naay pulong sa Diyos. Gidawat na nimo nga ang pulong sa Diyos Gisulti na. Kung saan mo taong Dali, isulti o niya sunod sa mga iwalis sa mga apostoles. Patakaraman ka? Ano sa Ayaw. Patakar. Ayaw pataka ba? Kaya makauuwaw na siya. 70 Adventist na ba yung gidala? Magtapik ta. Diba? Magtapik 70 ta. Adventist na ba yung gidala niya? Pagka madungagan na mo nakasulat. Magtapik ta. Wala na. Tanawa itong debate na mo itong ni Akin. Nalala ko na, nalala Ang ko mga na. Hodyo Kristiyano na. Quatro. Ang kasulatan nag-ingon. Oh. Dili mabuhi ang tao sa panlamang kung dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Unsa man ni written word or spoken word? Spoken word. Oh, Okay. Pag-abot sa mga Di katawa. sabot di pasabot. At tindido sa kanong abot-buton eh. Okay. Paluap. Ingong spoken word. Pag-abot sa mga apostoles, spoken gapon. Okay, giwali man sa mga apostoles, spoken gapon. Ano tanang di ang mga apostoles na kasulat? Di sa kadali lang. Ay, sa lagi, Pag-asa sa lagi. akong pangutana na. Ngano, Ngano, ang ang apostoles Kristo, spoken ay, man. lagi ba? Di, ang imong gibasihan kanang St. Matthew chapter 4 verse 4. Lagi kay spoken Kaya man ba, na. kanang imong gisulti St. Matthew chapter 4 verse 4, pag-pray ba nimo sa Biblia kuno? Oh, Karon spoken word man. napasuman ka. Oh. Kay ikaw ganun mo imong spoken word na. O lagi. So dili sa written. Ipasa man Kung niya. dili sa gitawag o written, subot ipasabot kinsa nang nudlo ninyo ron. Nga ang Biblia pulong sa Dios Oh. kanang written word. Ano na ko ha? Ayaw pagwan, ayaw pagsapaw balang kuan. Dios. O lagi. Oh. Kay gidawat naman nimo nagpasabot ba nga kini? Tinuod yun nga pulong sa Dios. Sinulat nga pulong sa subay sa tudlo sa Iglesia Katolika. Og nabasa. O sino nabasa? Sumala ka ni sa og nabasa. Wala may nabasa Sinulat na. sa gikan sa Dios kang nabasa. Wala may nabasa diya. Nahuna ka nimo din nabasa. Gipangitaan mo na ka. Usmuno ka. Gipangitaan mo to tagkag babasa. Waka kahatag bisat karon. Paminaw ba? Karon muuyo na ka nga ang mga sinulat sa mga apostoles pulong sa Dios og nabasa. Tudlo man sa Iglesia Katolika. Ay, Ayaw sa lagi. Kay tudlo man sa Iglesia Katolika mo nang nitoon eh. Oo. Kapag kay di man mo to sa Iglesia Katolika. Wala. Supak man mo sa Iglesia Katolika. Wala sa supak man mo na to. Ang sang sita sa Biblia, kapitulong bersikulo, na kanang inyong pagtuo na ang Biblia pulong sa Diyos, gitudlo na sa mga apostol. Tanawa, ingon siya nga way mabasa. Pero ang gidawat niya nga na mabasa. Ako rin nalungkot. Gidawat na niya nga ang mga sinulat sa apostol pulong sa Dios. Kaya lagi, O niya ngay nabasa. lagi. Dire na lang. Sumalagi sa tutlo sa Iglesia. Oy. Kaya ikaw may mga luluoy. Kaya nagtuko mi yung utang, bisat pag di mabasa, as long as kitudlo sa Iglesia Katolika, uyon me. O niya naman nabasa. Karon, ikaw, Naman nabasa. masasado. Ah, wag ka ibasa nimo. Hindi naman ito Biblia. Takara man ka. Wa ta sa Biblia na ito. Pulong sa Dios. Ang atong subject Biblia, naripong ka. Biblia ka na kami. Pulong sa Dios. Mangilad pa siya ka. Pauyon na gani ka nga ang pulong sa Diyos. Biblia ba? Fallacy of accent. Yes. No. Niuyon ka. Fallacy of accent. Fallacy of Ikaw ay accent. mabasa. No. Yan namin nabasa. It is a fallacy of accent. Sabot ko si fallacy of accent. Dili matawag pala siya naman namin mabasa. Kayo di pa yung si fallacy. Kabalo ko si Oo, si Palasi. Palasi. Pero dili matawag Si siya fallacy. Palasi naman. Nay mabasa. I-define unsa ng fallacy. Ang sa ka. Be, kasabot mo na ka. I-define what is fallacy. Klaro kay lagi bro. Ay, Ano man? i-define ba? I-define unsa ng fallacy. Ikaw may nakatog Palasi. Magsige magtawag ingon nga kasabot ko ana. Oh. Para di ko magtuo ron nga mura ang pikoy, sa paggabi good morning ako isulti, i-define na unsa ng fallacy. Ikaw mag-define nga naman. Ikaw may nagamit si Palasi. Kasabot mo ka. Kasabot ko si Oh, Palasi. si Palasi. Pero ang akong Sige pagpasabot, ba? sumala ka Unsa lagi ng fallacy? Sinulat na o katong spoken word. Ay, sinulat. Sinulat. Basa. Sugod. Kanang yung mapulong sa kanang yung mapulong sa Dios. Pulong man. Kanang yung mapulong sa Dios. Sino nga ingon makasinulat na. Basaha. Basaha. Mabuo na yung Biblia. Di basaha lagi, basaha. Basaha na. Matiyo 4 gali. Basaha na, sige na. Kaya tanaw na tayo, San Mateo 4. Tanaw na to, kani ingon na ang Biblia pulong sa Diyos. Kaya kung ba, baka ni. Baka ni. Biblia. Baka ni tawanan ni. Baka ni. Laro ito Biblia ang ikon. Biblia pulong sa Diyos. Ang ipadawat ako sa iya ha. Ilahan sige mo, Nga, kasi mo mag-ilat ba? ang Biblia pulong ba sa Diyos? Yung sa yes. Eh way mabasa, yung na ako mabasa. Dawaton niya. Ningon ba siya nga dili na dawaton ko di mabasa. Delay. Lipat-lipat. Sige, basahan na to. San Mateo 4, ikaw, naglipat-lipat. Ano man, it is a fallacy of accent. Dili ta ng word nga pulong sa repro sa Biblia. Bantayan ni mo na.
Nga naman kay diha sa Biblia na ay spoken word. Pag ingon ni Kristo ang imong pulong kamaturan, libro na. Taka naman ka. San Mateo 4. Idawat na ni mo kayo na. 4. Basta Mateo 4. Di ka basa! Di ka sa 4-4. Tanaw na to. Nabigingon din nga Biblia pulong sa Diyos. Basahon na to. Oo, nali ha. Basahon na to. 4-4. Oo, basta ha. Ay, kung way mabasa, buto ni. Nagpulong din Niya. yan. Si Jesus mitubag ang kasulatan nagingon. Dili mabuhi ang tao sa pan lamang kung dili sa matag pulong usab na isulti sa Dios. Kimo madagisulat? Sumala sa mabasa. Patakala! Okay, palam na ko sa imo ha. Ining mabasa na to diya sa kanang Biblia. Wala. Loya mo Sa Ginoo dili. Loya. Sumala sa tudlo sa Iglesia Katolika, iyan ang Ginoo. Pero kinito aman mo ana, di ba mo mutuo sa Iglesia Katolika? Ito mo ana. Unsang sitas na po sa Biblia, kapitulong bersikulo, na kanang Biblia, Isa. pulong na sa Diyos. Isa. Palit-palit kita. Isa. Inuot na ka diya. Kay gidawat naman nimo nga ang mga sinulat diri sa mga apostoles pulo. Ikaw ba? Sumala sa mabasa. Mabasa mo. Ito ka nga ang Biblia pulong sa Diyos. Sumala pa nimo, sumala sa mabasa. Mauna basahon nimo karon. So unsa nimo di? O gani, kung akong mabasa si Wala, Kristo, ha? Si Kristo. Nasulti ka mismo. At kini, pulong sa Dios. Biblia. Uyon ka nga, bakakon ka. Ingon siya nga ang Biblia pulong sa Diyos. Dili, pulong. Pulong at gismutan nila Biblia. Kung sa ka, ang gismutan pulong sa Dios ba? Unsa ba itong topic din? Di ba Biblia? Nalipong! Nalipong! Nalipong mo! Nalipong nawa! Di ba nawa? Ay, buwi na sa. Ang atong issue about Biblia. Mo na atong issue. Pikas. Pero naabot pa ito sa spoken word. Atong gismutan ang pulong sa Dios. Mauning Biblia. Basahan. Basahan na nga ang Biblia maunang pulong sa Diyos. Uyon na gila ko sa imo. Sige, basahan na gani. Kaya para akong uyunan. At tanawar ko to. Basahan. Kaya di ka basa. Naagali ko yung mabasa. Ay, basahan lagi. Matiyo. Matiyo. Ang problema lang kay Uyon na Kisa man na, kisa man na nga Mateo, silingan ninyo mananggite. Kisa man na nga Mateo. Eh, mura naman imong manghod. Sa comment tayo, palusot tayo, Pilay, palusot ba? hindi ba sa comment? Kitagaang takaw-tawag ining kanang bitawng pagtudlo ba kumbaga. Ayaw. Sayo na rin Mateo. Sino? Huwan usa na. Ang akong Imuhan na manghod. Bro, punta na ko si mga ba? Mo yun baka nga ang kining Biblia pulong sa Dios. So, answer naman. Ay, gitupag na naman ang kanan Oh, kanina. oyon ka dili. Gitupag na kanan kanina nga ni Oyon Okay. ng mga Katoliko. Kay ni Kanina, Oyon kanina, ka. kanina. Ni Oyon ng mga Katoliko nga kanang Biblia pulong sa Dios kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Bisan pag di mabasa letra por letra. Imuha mo na. Karon, ako amo na. Ako amo na. Karon kanang imo. O na, may mabasa. Basa sa Biblia, kung makagnaay mabasa, basa sa Biblia, nga nisulti si Kristo ng mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Dili lagi mabasa ang Biblia. Ah! Gismutan pulong sa Dios. Paminaw ba? Ang gingon. I-post ka, sir. Napilding ka, sir. I-post ka na, sir. Napilding ka. Iyay na, iyay. Otro pa ni. Iyay pa na, iyay. Ayos kayo. Diba? Ang kinita niya kung palabas. Dili na ingon nga mag. Dagan istorya pa sa mo sabot. Pero ako agad na remembrance ba? Kasi pirma. Ayo ayo nabot ano nabot ko diri baon na mo dito. Lagi? Pati gusto ka matras. Pati na kayo doon. Ingaon kay kuwa. Ayo nagkita noy. Abot na kadre. Pagbaipit na. Tanawa na dire, tanawa na sila. Mga kuyaw kayo, tanawa na patasan. Dali na mahiblat. Buti mo itong baboy. Sir, punta na ko si mo ang tinuod nga iglesia na ay propeta wala. Ang maglaban sa Negros din. Ito omi nga ang Biblia pulong sa Dios bisan di na mabasa sa Biblia kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Mo gani. Ito omi, karon ikaw nito man ka nga ang Biblia pulong sa Dios, kinsa po nagsulti nimo nga ang Biblia pulong sa Dios. Sumala lagi sa mabasa. Basa ha. Ang palan Basahan lagi. Basahan lagi. Nisulti sa mga kasulatan. Nisulti. Dawato din ako. Dawato na ko nga apelyido ko.
ang Iglesia Katolika iya siyawa kung mabasa nimo na nanudlo si Kristo nga ang Biblia pulong sa Dios. Basa! Challenge kita. Tagdi di mo mabasa, tawato ganin ako no. Challenge kita. Nalipong ka. Usog isa ko. Di ba, nalipong ba ka? Ginawa ka ganin ako. Magaling ka sulti, dawat na nimo. Lain magayo. Gauna-una man ka. Unahan ta kadaan kay Ikaw, iya makapadung. ikaw man nag-ingon gaina. Lisod kayo maghatag, mabasahon na ko. Kung ang challenge, wa man na kurma. Unsa man ka? Sabi sa mga mga kanina. Uy, huwag ako nagsabi. Unsa akong challenge? Sige. Ganito naman kakinipulong sa Dios. Nya lagi. Kung kitudlo na Diyos sa Iglesia Katolika. Nya kamo di ba mamutos tudlo sa Iglesia Katolika? Claim man na inyo. Di ba? Claim man na inyo. Kamo, kami nito kung may sa Biblia nga pulong sa Diyos tungkol kay tudlo na sa Iglesia Katolika. Karon ingon ka, nito upo ka nga pulong na sa Diyos. Nito ka ba? Ikaw ba? Mabasa. Mabasa man Nito ko. ka nga ang Biblia pulong sa Diyos. Sumala pa nimo sumala sa mabasa. So nasa nagkalain-laing lingwahe, kung imuhubaron ang litra sa Hebrew, the same pronoun, but karon na Jesus. Doon ang kapangalan. Asa naman ang punto nga? Wala naliling maluwasan ko. Kana, naana sa Hebrew, kasulatan. Naana. Pero sa Bisaya na to, naamang ko Jesus. Karon, Jesus o Jesus, alidoan. Maugaran, dali ra. Asa naman ang punto nga isa? Abay ka daw, tipin ito na. Tapin na nga. Kanang, Yeswa o, Jesus, tapin na, duha naman na. Tapin na daw. Ipangutalagan ako si mo translation niyo ko niyo ba ko nga sa Hebrew na ba mabasa? Yung kag nga sa kinatibukan. Oo, sige. O sige sa kinatibukan man. Unsa man yung mga tribo nimo? Ibono, Cebuano. Sa Cebuano mabasa na Yosua. ubagon siya. Di ako pangutana sa imo. Sa Cebuano nga translation. Mabasa ba lang Yosua? Dili. Ubaron gani sa harap Dili lagi mabasa. ako pangutana mo tubaga. Cebuano man ka niya yung kinatibukan ng Yosua. Wala mabasa sa Bisaya. Wala. Ikaw rin ditubag sa imong pangutana. Di makagustong saysay. mo. Di makagustong saysay. Gani. Di, ang tupon, takag tubag. O mo gani kaya Yosua mo niyon ka sa Dili, Yeswa. Yesua lagi sa Grigo na siya. Dili, Grego, Hebrew. Sa Hebrew, okay, sa Hebrew na siya. Kanan Jesus or Isos or Yeswa. Mao ka ng Jesus, mao ka na sa Grego. Yung kadili mo, yung kagaya dili mo. Lahi ang Isos o Yesua. Gani. Naunsa naman ni gaw mag-ambak naman inuuli Noy na. bising Wala ko. ko kasabot na imong gayos mga bara. Ang Isos ba Yesua? Brad. Noy bising ko insya kinsa ka ba Ginoo? Hmm. Tubag